Sirach Kapitulo 8. Ang paggamit sa sentido komon. Ayaw hagita ang usa ka tawo nga gamhanan, kay tingali unyag mahulog ka sa iyang kamot. Ayaw pakig-away sa usa ka tawo nga dato, kay tingali unyag subornohan niya ang mga tawo aron mosaksi sila batok kanimo. Ang bulawan nakalaglag sa daghang mga tawo og nakadaot sa mga hari. Ayaw pakiglali sa tawo nga kusog musulti, kay igo lang unya ikaw nga magdugang og sugnod sa iyang kalayo. Ayaw kataw-i ang usa ka tawo nga walay batasan, kay tingali unyag iyang pakaulawan ang imong mga katigulangan. Ayaw sawaya ang tawo nga mibiya na sa pagpakasala, hinumdumi nga kitang tanan makasasala. Ayaw sawaya ang usa ka tawo tungod lamang kay siya tigulang. Pipila kanato nagkatigulang na usab. Ayaw kalipay tungod sa kamatayon sa usa ka tawo, hinumdumi nga kitang tanan mamatay usab. Ayaw ibaliwala ang gisulti sa maalam nga mga tawo, tun-i ang ilang mga sanglitanan, kay gikan kanila makabaton kag kaalam, og makakaton sa pag-alagad sa mga bantugang tawo. Matnguni ang isulti sa mga tigulang, kay sila mismo nakakaton usab gikan sa mga naguna kanila. Makakaton ikaw gikan kanila, og makatudlo sila kanimo unsaon pagtubag sa dihang gikinahanglan kini. Ayaw gayud hatagi ang usa ka makasasala og dugang nga higayon sa pagpakasala, kay tingali unyag ikaw mismo ang madaot. Dili maayo nga motindog ka og mobiya sa usa ka tawo nga walay ulaw. Tingali unyag tuison niya ang imong mga pulong o gamiton kini batok kanimo. Dili maayo nga magpahulam ikaw ngadto sa usa ka tawo nga mas gamhanan kay kanimo. Kun imo kining buhaton, maayo pag-isipon mo na lang kini nga nawala. Ayaw garantiyahi ang hulam sa usa ka tawo, kay basig ikaw unya ang makabayad niini. Kun himuon mo kini, kinahanglang andam ka sa pagbayad sa maong hulam. Ayaw pagkiha batok sa usa ka maghuhukom, makadaog gayud siya tungod sa iyang katungdanan. Ayaw pagbiyahe uban sa usa ka tawo nga danghag, wala kay makuha niini gawas sa kasamok. Buhaton niya ang bisan unsang binuang nga iyang higustuhan, og mamatay ikaw uban kaniya. Ayaw pakiglalis sa usa ka tawo nga init og ulo, ug ayaw pag-adto sa usa ka dapit nga awaaw nga kamurang duha. Dili siya magpanuko sa paggamit sa iyang kusog, ug hasmagan ikaw niya sa diha nga walay makatabang kanimo. Ayaw pagpangayo og tambag gikan sa usa ka tawo nga buang-buang. Dili siya makahimo pagtago sa imong itug-an kaniya. Ayaw pagbuhat og bisan unsa atubangan sa usa ka laing tawo sa mga butang nga kinahanglang imong taguon, kay wala ka masayod kun unsay iyang ibutyag. Ayaw ipadayag ang imong tinaguang mga huna-huna kang bisan kinsa, kun imo kining himuon samarag imong giusikan ang tanang maayong kahigayunan.